pari imo nga naghilak man. Ito nga hindi ka rin isang piling ko. Pre, ngano ka pre? Pre, sakit kaya akong dugan, pre. Ha? Nganong sakit man ang imong dughan pre? Ang di, magsakit akong dugan, pre. Nasamar man akong kasing-kasing, pre. Unsang hitabo pre? Nga nasamad man imong kasing-kasing pre? Pre, abi na mo, pre. Napurnad ako sa eleksyon, pre. Sa ato pa pre? Napildi ka pre? Napildi mo lang, pre. Naparo tungagi. Oh. Ugmao na. Walay ka manghatag og butbaying pre. Nanghatag ko, pre. Unsaon man, pre? Ikuprasan, pre. Oh. Kung mauna pre. Mudagan pa ka sa sunod eleksyon pre. More pa, pre. Honest pa, pre. Naligi ko, pre. Tagaan magi ko, pre.